Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Ayaw mo kabala ka. Kay ang huwes nga mihupot sa inyong mga kaso. So, odd kayo nako. Kidi! Si Kiri. Kanada! Ay, Nindot kayo ng balita, Greggy? kanang buhato na ko ang tanan. Pero lang yun makagawas na yun. O ang akong ipole nga mapriso niya din si Renato na. Yes! Yes! Muna'y labing nindot kayo lo. Yes, hey! Ako nang gipanumpa ta siya. Ngatagan din ako hostesya ang kamatayon sa imong amahan. Og sa gibuhat ni Renato diha nimo. Kinahanglan nga iya gining bayran sa tibuok niyang kinabuhi. Kinahanglan nga madugta siya sa bilangguan. Lit, salamat kayo ha nga. Huwag yung ganun mo pakiasa karong adlaw ha. Sangko yun sa langit nga kong kalipay nga. Nagauban na sa karon. Way sa pa yan, Renato. Mangayo sa kundi mong pasensya sa nahitabo gahapon. Wanay kaso, Lit. Ang mahinungdanon ako nga ikaw. Wakay angay kabalakan ako, Ren. Kanong nairagid kong okay. Para na ko, Lit. Bisagon sa pa'y mahitabo sa kalibutan. Basta, ikaw mo'y akong ikaatubang masulbad rin gidayon ang tanan akong mga problema. Salamat, Renato. Oh, tuod. Kumusta naman tong akong giingon mo, Lit? Saan? Gidawat na ba ni mo niya akong gugma? Koan. Ayaw kadlok sa pagtugan sa tinuod. Imong gibati din rin ako, Lit. Pag kaysa ako nang gikaingon mo, ang akong gugma, lunlon o lunsay gyud. Ug dili ka magmahay kung ako ang ikauban nimo sa tibuok nimo kinabuhi. Ang tinuod, Renato. Nakadayki ko si mong kinaiya. Nakita na ko ang tinuod nga hiya sa imong pagkataho. Pero, Pero unsa, Lit? mutugan gid ko sa tinuod. Nagibati gid ko kaluoy nimo. Ilabi na sa imong pagpaubos. Pero, dili sa tingali makiangayon nga dawato na ko ang imong gugma. Sa ingon ana lang kamabaw nga katarungan. Wanay kaso na ko, Lit. Bisag pinaagi lang sa kaluoy imong dawato ng akong gugma. Dako na kay nan akong kalipay. Sorry, Renato. Dili ingon ana ang akong prinsipyo. Kung dawaton man ako ang imong gugma, kinahanglang patas. Kinahanglang masiguro sad nako akong kaugalingon nga gibati sa kugugma diha nimo. Pero Pasensya na kaayo ka, Renato. Hinaot kay imo ko masabtan. Dili gid ako mahimong limbungan ang akong kaugalingon diha nimo. wanay kaso nako, Lit. Ang gugma mahimo rang makatunan niya nimo. Pinaagi nako. Usa salig lang no, Lita. Nakasiguro ko nga ako ra ang bugtong lalaki nga makahatag nimo sa tinuod na yung kalipay nining kalibutana. Usbo na ko, Ren. Kung tinuod man nga makatunan ako ang gugma diha nimo, tingali dili pa karon. O ginaot kay imo ko masabtan sa akong katarungan. Dili pa gid ako mahimong dawato ng imong gugma karon, Renato. Kinahanglan pa gid nako ang taas nga panahon aron makaplagan nako akong kaugalingon. Kung angay ba nga ikaw ang pilion ako. Bueno, nakasabot ko, Lolita. Og nginaot ko. Sa dili madugay, makaplagan ra gyud niya nimo nga ako ra gyud ang bugtong lalaki nga para gyud nimo. Husto bitaw Lolita daday. Bisag siguro yung misulti, uy. Di kita ngay mo tuod na yun. Bisag na pa'y ebidensya. Magdepende gihapon na sa ebidensya daday. Kay dili bita ng ebidensya tinuod. O bitaw, hibaw ko ano ay.
Pero nakasiguro ko nga ang mga ebidensya nga gihuptan karon ni Guryaw tinuod. Sige lang. Mahibawaan maginoon niya na ba? Kung tinuod man ang mga pasangil ligoryo, angay gid nga manlubag sila nato. Pero, kung di man gani, makonsensya sa tanan nga mituod dayon sa mga bakak. Maog yun! Makonsensya jud ta. Ilabi na nga ata mi pabor sa mga bakakong tao. Mo nang husto ko na day. Husto ko nga di kita mutuod dayon. Ang nakadaot manggod nimo kay naadayon kay dapigan. Tuy dapigan, kay ngano ikaw, abaday ka mo dapig ni Renato. Uy, wa ko mo dapig ni Renato, daday. Wey! Iwasab ko mo dapig ni Goryo. Ang akong gidapigan, mao ang kamatuoran. Kung kinsa tong nagsulti na tinuod, adto ko mo pabor kay buutan ko. Buutan ka da. Nya, naaman ang kamatuoran ni Goryo. Wa pa ta ka siguro. Wa pa ta ka siguro, anak. Bahala ka na, Piligsoy. Basta ako, nituog na gyud kusta ng gisulting Goryo. Mo na diha. Diha, gyud ka na sayop, daday. Ang tarong og panghuna-huna nga tao, maminaw una og mupatunga sa sitwasyon. Di kay, doon na di paboran. Day, ay nalanta, Felix. Lalison yun ni nato, malalis na sa tayo ni. Kay, nahibaw bang ko, nga mas mituog kas mga bakak ni Renato kaysa ni Goryo. Wey, ibawi biya ha. Nagkanas Goryo mo na atong tinuod nga agaon. Og dili si Renato. Ay, simang. Simang. Ayaw simang, daday. Ang atong gisigutan din, mao ang isyo kung kinsa nagsulti nila tinuod. Ay, simang. Bitaw, kabaw ko. Moabot na gani ang adlaw sa paghukom. Kung mapriso na ang inyong Renato, hasta ka, Felix! Ipapriso ti kagatel! Pagang sibilyan. Nga na ipapriso mo kunin mo? Gayod lang! Kay nahibaw man kung tuwa ka pabor ni Renato. Ikaw ba gahal-hal lang ka eh? Gahal-hal. Gahal-hal ka. Gahal-hal na sad ko. Nahagdos! Nahagdos ang imong utok. Nahagdos na sad! Ako pa ni Mono. Sobra na ka ha! Ako pa ni Mono. Uya. Lawgi itong baboy ka. Oh. Lawging baboy! Ikoy Kay mapuslan ka pa! Musta naman rin? Isugot na ba ka ni Lolita? Malas, Nel. Ha? Wa pa ginadawata ang akong kugma. Ano man ko no? Mato niya, usisahon pag yung kuno niya iyang kaugalingon kung nabigyan siya pagbati nga rin ako. Kaya nga gibati, kuto bagyo kunos kaluoy. Uy, mo ba? Pero wa man ay kaso rin. Bitaw. Kadaig kunos yan ako, pero kuto bagyo kunos kaluoy ang iyang gibati. Wari mo na rin nga makatunan ra na niya kanang iyang paghigugma ni mo kung kamo na gid niya magkadayon. Ako na siyang ipasabutan na nil. Pero idlas pa yung gayo siya. Nangayo pa siya na ako lang higayon nga makahinuklog siyang kaugalingon. Konsuelo maghihapon na rin. At least wag ka niya balibari. Nagtuo ko nga madutlan rin lagi na siya sa kadugayan kanas Lolita. Sigurado mo ko ba nga maimo gina siya? Di na ako makapaabot yun, Nil. Kay konsulton ko niya. Ako gidayon siyang hagdon o pagkasal. Ugdad o na ko siya sa lahing dapit. Di na ka mo puyo din rin. Di na ko din Jonel. Biyaan ako ni Dapita. Adto ko magpuyo sa lahing dapit uban ni Lolita. Gusto na kong magpuyo nga malinawon. Pero kung pananglit, magpaghigahi yung Lolita ni mo rin. Oh. Kung mahitabo yun nga hugot na yun siyang mubaliban na ko, naagyapon ko'y option B. Sa pinugsanay na yun unya nga paagi. Congratulations, Tasio Pepito. Ako, si Chip Ojirax. Mag-ingon, kawasto na mo karon. Uy, salamat kayo, Chip Ojirax. Hippie. Salamat kay Chip.
Pan kaning asangan sa among pamilya, Chip. Kinasing-kasing namong pasalamat diyan nimo sa pagtabang nimo namo aron mahilot ning kasuha. Why sa pa yan, Sir Goryo? Isip hipi, o Jirax. Ibuhat lang ako ang akong trabaho. Kana, mga ginasakto yung ka, Hippie o Jirax. Abay na, sige, di na may magdugay. Magkita rin tayo ko sa pohon, Chip. Anytime, sir. Tawagin lang ko ninyo kung ano sa mga problema. Salamat kay Chip. Abay na, sige, tana. Chip Cook, si Chip ko Jirax. Ito na may Chip. Salamat, Chip. Sige. Amping mo, Tasyo. Pipito, amping mo. Wa gyud ay nimo sugta si Renato gaw. Wa gaw, uy. Kaya bisag unsaon ako timbang-timbang sa akong kagalingon gaw, no? Mahadlok man gyud ko, uy. Usa may imo gikahadlokan gaw. Nahadlok ko nga, basin udyag masayop ko sa akong desisyon gaw. Mao ba gaw? Unya, unsa may reaksyon ni Renato? Wa raman sa gidinoon siya mamugos nako gaw. Nakasabot raman sad siya kay ako manggid siyang giingnan nga kutob rigis kaluoy ang akong gibati niya. Og dili gid patas nga sugton lang nako siya tungod lang sa kaluoy. Unya, unsa may iyang pong? Nagpakiluoy lagi siya nako gaw. Nga sugton lang gid kuno nako siya. Taon sa ni Renato, uy. Ako man siyang giprangkahan gaw nga unfair gid kaayo sa iyang side ba. Nga siya ra mo'y nahigugman ako niya ako. Wa. Bitaw, husto ka gaw. Pero ako man hinoon siyang giingnan gaw. Nga ako pag yung usisahon ang akong kaugalingon. Kay lisod kayo nga magdali-dali ko sa akong desisyon. Aw, hinuon. Ang tinuod nga gugmagaw, makapaabot man gyud bisag unsa kadugay. At least, napasabot nimo siya sa imong bahin. Mao lagi. Nakasabot naman sa gidinoon siya gaw. Pero naluoy bigid ko niya gaw. Naibaw kong sincere gid kaayo si Renato nako. Nga tinud-anay gid ang iyang pagpangga diri nako. Aw, di man nato mahibawa ng panahon. Kisay nasayod, basin og kamo gyud ang magkadayon. Tinuod bitaw gaw. Ang panahon lang gyud may mag-igo sa tanan. At least ha, naapag yun siya chance nga imong sugton sa unahan. Oh, depende na lagid unya nas dagan sa panahon gaw. Kung mao man giitudlo sa akong kasing-kasing, aw, kanahigayon na. Di na gyud ko magduduha nga ako sing sugton. Ako ba yun imong maid of honor gaw ha? Saba ka diha, uy. Wa pa gani. May na magsabot na lang tagdaan gaw. Oo, uy. Kung kinsa man ang lalaki nga akong madayonan gaw, sigurado na nga ikaw gyud ang maid of honor. Magis ko taglain gaw, uy. Kay murag gilmigan pa ko ang mga butanga kung mao na itong hisgutan. Mas maipagaw. Ren, nakagawas na dahil sila si Tasyo Pipito? Muna yung mong gi-istoryahan ni Turne. Baguhay lang. Kung naunsa ni pagkahitabo nga, gibuhian man silang duwa. Uy, posible ko rin itabo mura man og di nakatuan. Di na ko mahibong ininil. Tungod kay, gitabangan gud sila ni Goryo God. Iyay, dili ka mabutang tas peligro ani rin. Masig kuantas delikado ani. Nga naman. Basin og babaliw niya ning tanan. Ilom de Jonel. Wa kay salig na ko. Salig man. Pero nakuratan man lang ko ining balita agad. Nga kalig-o sa mga kaso nga itong ipasaka nila. O niya, ingura na kasayon, makagawas din sila nga wa mag-agi og hearing sa husgado. Ikaw ba? Relax lang. Magkikistorya ko ni Goryo ni hitabo. Ako siyang klarohon. Kung unsa na iyang gihimo. Mas may pa rin. Kaysa kung paminaw ini, murag kita na gyud nabutang sa dakong alanganin ini da. Tanaw ta lang. Wa pa mahitabo nga muatras ko buro kanil. Wa pa sab mahitabo nga nagpapildi ko. Kung doon naman sila dautang yun batok na ako karon. Ako ginapanigroon. Di sila mo daog. Kinahanglan gyud rin. Lisod kay nang kita mo ay malkansi. Di gina mahitabo, Junel. Di gina mahitabo. Gipanumpa ko na sa akong kaugalingon. Kadigyo ko magpapildi bisag unsa pa'y mahitabo.
Oh, bisag usap ay may taburin. Niya masagid may permi sa mulyo. Ug di sa ka na mo pasagdan. Manayading una tas palibot. Basta di gyud nato sila atrasan. Kung doon naman sila mga dutang plano, karon batok na to. No retreat, no surrender ni nga tuwarin. Dinhi ka lang. Kaya kung istoryahan siguro yo. Sige rin. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.